Maigsoon ang santos nga ebanghelyo karong adlaw kinutlo gikan sa sulat ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon, mulakaw ako og mangita kamo kanako. Ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw maigsoon mao ang pagpangita nato kang Kristo. Diha sa tong kinabuhi, daghan kita og mga gipangita. Gusto kita nga makaangkon og kwarta, sakyanan, o mga politikanhong otoridad, o uban pang mga kalibutanhong mga butang. Apan sa ebanghelyo nato karon, gipahinumduman kita kang Kristo nga siya gyud ang ato nga dapat pangitaon. Kay siya man ang maghatag kanato sa tanan natong gikinahanglan. Kitang tanan gitawag nga mamahimong langitnon uban kang Kristo. O kini mamahimo lamang kung kita adunay kasibot diha sa pagpangita sa atong Ginoong Dios. Diha sa atong pagtuo kang Kristo maigsoon kinahanglan nga kini ato kanunay nga ipahayag diha sa atong kinabuhi ang pagsunod nato sa iyahang panag-ingnan. Kay kun ang atong hunahuna o kasing-kasing nakasentro lamang nining kalibutan ng mga butang, dako pruhan nga kita mamatay na naa lamang sa panghunahuna nining kalibutana. Busa mapakyas kita diha sa pagkabot nato sa tinuod nga kinabuhi uban kang Kristo. Mga kinahanglan mag-ampo kita na kanunay natong pangitaon si Kristo diha sa atong kinabuhi aron kita magpuyo uban kaniya diha sa iyang kalipay nga walay katapusan. Maigsoon wa kana ang pagpaambit o pagpamalandong sa ebanghelyo karong adlaw ug ginatunta nga ang Dios magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Mahain Anak ug Espiritu Santo. Amen.